Mayong adlaw kaninyong tanan dinha sa BJMP Giholngan City, Philippines. Hinaut pa unta nga ang Ginoo magauban kaninyo karon. Kami diri sa Regina maayo lang. Murag ang summer naa na diri sa moa. Nagsugod na kog dulag tennis. Apan karong adlaw adunay special visitor. Ngalan nila si Andrew o ang asawa niya si Cheryl nga taga Cebu, Cebuana ni siya. Kinidugay nang na din sa Canada, so ang among mga Binisaya lisod. Pero og na siya anak nga si Odi. Si Odi muhatag karon og special number. Pero usa ta magsugod, ako ding pasalamatan si Blue. Blue, daghang salamat sa imong pag-offer og kanta. Believe ako gusto kay ikaw ang nag-compose niya na daghang salamat. Sa dili pa kita magsugod atong hangyoon ang atong Ginoong Hesukristo nga magauban kanato karon. Atong iduko ang atong ulo o ang atong mga mata, atong ipiyong bilang dako kayong respeta sa atong Ginoong Hesukristo. Magampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat karon Lord nga nagauban ka kanamo. Lord, nagpasalamat usab kami nga imong gihatag ang imong bugto nga anak aron nga kami adunay kaluwasan. Ginoo, nagaampo usab kami nga sa among kalisod hinaot po ta magauban ka kanamo. Hataga kami Lord og pasyensya. Hataga kami og forgiveness, pagpasaylo. Lord, nagaampo usab kami sa among mga pamilya nga wala na kauban namo karon. Hinaot po ta imo silang bantayan. Lord, nagahangyo usab kami sa Espiritu Santo nga magauban kanamo karon. In the mighty name of Jesus Christ our Lord and Savior. Amen. Karon atong paminawon si Odi. Aduna siya special number nga iyang ihatag kanato.
salamat and daghang salamat Odi. Thank you very much. Mga kaigsunan, gusto akong mukanta karon. Apan basig manglukso mo. Kay dili ko yabag kaayo ko. Unang dili lang ko mukanta karon ha. Basig mukilat o unsa pa ubang mahitabo din ha. Pero karong adlaw ang akong amigo diri si Andrew o si Cheryl muhatag og gamay nga testimony sa ilang kinabuhi. Kay adunay dako kayong epekto sa ilang kinabuhi nga unta doon na nga maoperahan si Andrew apan ang Ginoo nag-intervene. Ang Ginoo dinay gihimo. So sa wala nay paglangay-langay akong ihatag ninyo si Andrew o ang iyang asawa nga taga Cebu, si Cheryl. Good morning, dear brothers and sisters from Canada and the Philippines. We look forward to being with you, to worship, to pray, and to commune together. Mayong buntag kaniyong tanan. Ako po si Cheryl Ubeda, ang asawa ni Andrew Ubeda. Mani akong bana. Nagminyo mi ni atong 2008 o 2000 how many years are we now? 2008. Yeah, 2008. So we're like almost 13 years. So hapit na mi mag-3 katuig sa among pagkaminyoon. So naghinaot ko nga maayo inyong adlaw karon o sa tanang adlaw o ang inyong kinabuhi o sa tanan ninyong pamilya dinha. So mo translate ko sa iyang English pero maragi sa dadjud kaayo nga akong Bisaya karon. So pasensya na gyud kaayo. Pero maningkamot mi nga masabtan ninyo ang amo ang testimonyas haron makat-on mo o maghatag mi og blessing dinha kaninyong tanan. So I'm going to speak a little bit about my testimony and how my story fits into John 3, or perhaps more appropriately, how John 3 wraps around my story and how we find ourselves in the Word of God. So iyang isulti karon ang iyang testimonyas, iyang kinabuhi o apil na pud ko og ang among anak o kung say among experience sa Ginoo sa atong amahan sa langit o about sa John 3. So naginaot mi nga masabyag na mo tanan kung haron mahatag ninyo ang amo ang mahatag namo ang dina sa inyuhang tanan ang lessons or let's say makat-on mo nga unsa amohang na experience ato ang amahan sa langit. So I became a Christian at age 11. My father left when I was younger. So nahimo siya og Kristiyanos katong pagka-11 anyos niya. Gibiyaan sila sa iyang amahan. Mga 10 years old mo or 11. Yeah, and then naa siya duha ka igsoon. So siya mo tunga-tunga, naa siya magkuwang nga lalaki o naa sa siya manghod nga babae. So ang iyahang ginikanan nagbuwag ni adtong panahon na moto na himo siya o Kristiyanos kay ang iyang ama ang iyang inahan pod moto ni na convert pod na nahimo pod og Kristiyanos kay nangita sila og simbahan nga maayo nga muhatag nila og testimonyas o ministry sa ilahang kinabuhi. How far did you get? You spoke a lot. Okay. So I would have I joined the military as a young man, and I spent 5 years. Then I went to university.
and I now manage a small division in mining. So, ni-eskwela siya o university or college, kumbaga mo tawag sa ato ha. Kay sa una, wala kayo siya itarong panguna-una sa iyang kinabuhi o para sa iyang pamilya. Kunya na una siya nga mo sa una before siya naminyo nahimo usa siya og militar, nisod siya og pagka-military sa Amerika. Unya ni serve siya og 5 years, nagtrabaho siya sa military mga 5 ka tuig o pagka after 2 years nag-decide siya nga mo eskwela siya og iyang humanon ang iyang gustong makabot. So mo to ni decision siya nga mo sulod siya sa university sa kolehiyo o mo na ang iyang gikuha as geologist and karon naa siya trabaho, kina-graduate naman siya. So nakatrabaho na siya o maayo iyang trabaho karon as a manager, operation manager. Did you get through the bad decisions and everything already? Because it sounds like you did. Okay. Yeah. So it sounds good on the outside, but I had a knowledge of Christ, but I still lost my way at times. And I made foolish decisions to where I had to learn the love and forgiveness of Christ. Not that He doesn't love or forgive me right away, but that it takes time also to forgive yourself. So sa una wala siya mga giya sa Ginoo, wala siya kanunay sangpit sa Ginoo, pero naa siya pag-ampo sa hipod ang iyang mga ways, ang iyang mga desisyon sa iyang lang kagalingon o moto nga wala kaayo matarong ang iyang kinabuhi kay pataka naman lang siya o desisyon sa iyang kinabuhi kay wala man siya maminaw sa ato ang Amahan sa langit. So mo to nga nagkaguliyang ang iyang life sa una, ang iyang kinabuhi sa una nga wala jud matarong kay nasa siya mga binuang pod o ganahan sa siya mo inom, so maghubog-hubog pod siya. Pero after na-realize niya nga dili maayo ang iyang gibuhat, dili maayo ang iyang mga bisyo. So mo to nga nibalik siya sa Ginoo o nihangyo siya nga magtinarong na siya o nga gayran siya sa Ginoo. So did you get through all the bad decisions? It sounded like you did. That we went really far below as a family? No, not about the family. So because of my poor decisions, I was drinking heavily, and it put my family in poverty. So mo to nga nagsige man siya inom no, ganahan man kay siya og mga alcohol, ganahan siya mainom. So iyang gibutang iyang pamilya sa kalisod. So mo to pobre kayo, mi lisod kaayo ang amuhang life, ang among kinabuhi po diri sa Canada. O pero naning kamot gihapon mi, labi na ang akong as a asawa niya. So dako gyud akong pasensya pod o syempre ang akong gusto nga naami kalinaw sa amo ang pagpuyo sa usag-usa as married couple o para pod sa kaugmaon sa among anak. I am unaware of how far you went. Oh, let's think about the family. And so we had to restart, and it doesn't matter where you're at. If a person is in a fancy suit
and they've accomplished everything. If they don't believe in Christ, they are condemned. You can be in jail right now, and if you believe in Christ, he does not condemn you, and you are a success. He told Joseph that Joseph was a success, and Joseph was being sold into slavery. God loves you, and he has plans for you. Truly, he does. I felt so lost and frustrated with myself, with everything, when we had to restart our lives. It was terrible. So mo to nga dili maayo ang iyang mga desisyon sa una, so nakaamgo siya nga mag-usab na siya. O na realize po niya na amgo niya nga iyang gibutang ang iyang pamilya sa dili maayo nga sitwasyon. So mo to lisod kaayo mi, dili maayo among kahimtang nya magsige na lang mi og away o wala mi tarong nga istorya kay dili mi magkasinabtanay. So hangtod nga I'm just gonna bring up about when I became a born again too. So ang akong katong na born again ako 2 years ago when I was na born again ko through Holy Spirit. Wala ko mag-expect ingani di ay ni ang born again. So sa okay Katoliko man ko, I was born and raised Catholic. So gipanganak ko o gadako ko as a Katoliko in Cebu, and o ni eskwela pod ko sa private Catholic school. So syempre ang Katoliko dili gyud nila i-push, dili nila pugso ng tao nga pabasahon sa Biblia. So naara gyud namo. So karon pagka 2019 dito na ko na kaamgo nga ako na ihatag tanan niya kay gikapoy na gid ko ani. Daghan na kay ko pasensya nga na usik nga akong gihatag niya, pero as in sakit na gid kaayo ang amo ang pagpuyo o hapit na gid ko kapila ko nagsigi o mo give up na ko or mo sakto na tanan kay daghan na kay kog pag-antos, sakto na akong pag-antos, hilabi na sa dili mi magkasinabot o tanang desisyon iya hatanan niya ako gai sa kay ulo. Tapos wala pa ko kasabot anang unsa joy obligasyon nako as a asawa niya sa akong bana. So mo to pagka born again ako katong na bago ko nga pagkatao na unsay binisaya sa born again. So katong natawo na ko og usab dito na ako na matngunan tanan og nasabtan og hinay-hinay nga gitagaan ko og grasya sa Ginoo nga ako gipasaylo na ko niya, gipasaylo na ko siya. So kailangan pasayloon nako ang akong bana usab. So mo to akong gihatag tanan sa atong Ginoo nga ang akong mga pag-antos, ang akong mga sakripisyo kay sakit na gyud kaayo ang ako ang kasing-kasing, wala mi kalinaw sa among pagpuyo. So mao to nga na born again ko o dito nagsugod nga akong gihatag nga akong kaugalingon as a wife, as a asawa sa akong bana, o ako siyang panggaon o mahalon o ang akong anak, o mao to nga na hinahinay o gihatag ang mga grasya ni Lord namo. So gitagaan mi niya og peace in our home, in our hearts, in our minds, in our finances, sa amoang pag-budget, sa amoang sweldo kay sa una pataka lang mi gasto diri, gasto didto. So wala mi tarong komunikasyon o dili mi magkasinabot gyud, pero na
karon nga anak ko sa Ginoo ug kanunay na kong magbasa sa Biblia na matngon na nagid nako ug nakasabot ko kung unsay gusto sa atong Ginoo. Gusto niya nga magminahalay gyud ta kay dili man siya mo condemn nato, dili siya mo silot nato, kundi gimahal ta niya ug nagpaabot ra gyud siya nga muduol ta kaniya nga sa atong bug-os nga kasing-kasing ug iyang ihatag kanato ang divine peace, ang divine healing o divine grace para maluwas tang tanan. Mao to nga iyang gisakripisyo, iyang kaugalingon para nato nga maluwas ta. I don't know where we're at. Go ahead, just continue. In 2020, I was doing well in work, and I had collapsed, and I was diagnosed with a benign brain tumor, and it was shutting down a lot of the systems that you operate with, and it became a pretty horrible journey really quick, and I needed to learn what the Word of God was daily, and what does it mean to go through the Scriptures, to find Scriptures and find out what does God have to say about things that are not to become things that can be, and about the direction for my life. What direction do you have when you're that sick? So pag niaging tuig pag 2020, before siya nasakit, so maayo yung trabaho niya, busy kayo siya niya, nikalit lang yun pagka Pebrero na nahagba siya, may sakit ang iyang ulo, pwede yung sakita nga dili siya kasabot, o mato na diagnose siya o nga naa siya'y tumor sa iyang utok, sa iyang brain, o mato nga na hospital siya o wala na siya mga muscles, wala siya nawa ang iyang mga muscles kay tungod nga ang iyang hormones mato na kuan naapektuhan mato na wala siya kusog sa iyang lawas kay ang tumor sa iyang utok mato'y nakapasakit yun niya. O karon na realize sad gyud niya nga kailangan kanunay siyang mag-ampo, kanunay siyang naagyud sa word sa Biblia o haron protektaan o tambalan siyan sa atong Ginoong Hesukristo ug mao ginaamong kanunay nga giampo pud nga maayo siya. And so, in the Word of God, or in life, it's easy to call things that are. You say a car is a car, the sun is the sun, this person is sick, that person is healthy. But the Word of God says to call those things which are not as though they are in the book of Romans. And in the book of Judges, I believe it's chapter 7, when he calls Gideon, Gideon was cowering in fear. The Lord called him a man of valor, to call those things which are not as though they are. You must speak what God says about the situation, not what your physical eyes tell you. It will get better. God has a plan for you. And I look forward to seeing you, dear brothers and sisters. We love you. So, ang sulti sa Ginoo, nagpamatuod yun nga gigungmang kita niya. So, mo na ang hatag niya ang Biblia na mo'y mo guide or mo giya nato o nga musangpitan niya kanunay. So, maski unsa nga adlaw, unsa nga oras
sang pito lang gyud siya og muhangyot ta kaniya sa atong bugos nga kasing-kasing og nga og nga imog yung madawat ang iyahang grasya nga iyang gihatag kaninyo og sa like para sa amoa gitagaan gyud mi niya og ginaynayan jud mi niya og hatag og grasya nga dili namo masabtan nga labi na ang pag-ayo sa akong bana katong pag dito namin sa operating room. If that's okay, if I will bring that up. Not yet? Okay. So, yeah, importante gyud nga naagit ta sa Biblia kanunay. Kay para mapaminaw nato ang unsay isulti sa ato ang Amahan sa langit para kanato. Yes, why don't you go ahead and do that and we'll just finish up. So, ang pag December 15, tagaan na siya og schedule sa iyahang opera. Pag ato na mo sa ospital, ready na tanan o hangtod nga ni ana ang doktor, gitawag si Andrew sa iyahang surgeon, katong doktor nga mo opera niya o karon naa siya ipatanaw. Nya ako pod sa gawa sa operating room, nagdala ko sa akong Biblia o nagbasa lang ko nga ako nang gihatag tanan ni Lord nga Lord tagailan ko og kaming tulo tagaan mi nimo og peace sa amo ang kalinaw sa among kinabuhi sa amo ang panghuna-huna hilabi na sa paghuman sa iyang opera wala mi kabaw nga unsay resulta o giingnan nami daan sa doktor nga basin mabuta siya naay mga negative nga result. So hadlo kaayo pero giprepara sad ko sa Ginoo nga gitagaan gid ko niya og kusog mitras nga naa siya sa iyahang sa akong bana nga galisod. Gi-preparar ko niya kung saong pag-accept gyud o pagdawat kung unsay mga sitwasyon sa kalisod namo o sa iyahang hilabi na sa iyahang sitwasyon. So mao to nga nikalit lang gyud nga pagbalik nila wala mi magtuo nga unsay result sa iyahang MRI o sa iyang CT scan o niana ang doktor nga dili na sila mo-opera. So miracle kaayo. We receive a miracle. It was a great blessing gyud nga gihatag ni Lord sa amoa nga wala jud mi mag-expect pero gipakita gyud niya nga unsa siya ka powerful kung unsa siya nga mo hatag nimo og pag-ayo og kaayo sa imong kinabuhi kung ihatag pud nimo ang imong pagalingon ngadto kaniya. So grateful kaayo mi, nagpasalamat kaayo mi og dako sa atong Amahan sa langit nga iya jud ming gipaminaw niya ang amo ang pag-ampo, ang amo ang mga kasakit. Kay dili gito maayo ang iyang sakit nga ana nga wala na siya kusog, wala na siya magsiglab ba ang ulo, sakit kaayo, lahi ra gyud nang labad sa ulo pero ang iha nawala tanan iyang kusog gyud o kuyaw pud to iyang kinabuhi nga mahog og 50-50 gyud ang iyang kinabuhi. Kay ang iyang brain tumor dili gyud ingon nga sayon-sayonan ra nga sakit. So para sa nako murag spiritual pud kaayo nga murag it's really it's a spiritual attack. So mutuo ko ana nga we were on a spiritual attack. Okay. So the Word of God has to take place in your heart as a seed. It has to be watered. Be patient.
You are a success right where you're at. God forgives you. God loves you. Jesus really does. And let that word permeate. And God is no respecter of persons. So what he does for one, he does for another. The book of James says that Elisha was a man subject to like passions as we, and yet he called for the rain to not come, and it didn't rain for 3.5 years. So ang importante gyud nga kanunay gyud ta anaa sa maminaw ta sa unsay isangpit sa ato ang Amahan sa Langit, labi na ang pinaagi sa Biblia kay naadyo tinatanan ang iyahang gusto nga isabiyag ka nato, ang iyahang gusto nga isulti ka nato kay haron makabalota kung asa ta paingon or kung unsa atong angay nga buhaton, kung sa maayo ba or sa dili, iya tang tabangan, iya tang gayran. O sa Book of James, what was that again in the Book of James? in the book of James, God is no respecter of persons. Elijah prayed that it would not rain, and it did not rain for 3.5 years. What God does through and for one, he will do for anyone. Yeah. So mo ato nga ang katong sa Book of James, iyang gisulti din nga katong time ni Elijah, wala to mag-ulan sud sa 3 ka buwan, 3 months, right? Sa 3 ka buwan. Pero maski unsa pay mahitabo ang Ginoo muhatag gyud og miracle or unsa nga blessing kung angay isangpit, kung musangpit man taniya, iya gyud ang tagaan. And so, with that, our dear brothers and sisters, we say a blessing over you, and until we meet in person, the Lord bless you, the Lord keep you, the Lord make his face to shine upon you, lift up his countenance, and give thee peace. In Christ's name. Love you guys. Take care. Maayo mong tanan. God bless you. Kay balumog unsala ni mao ni passport. Kung asa mi moadto kini among ipakita aron nga makasulod kami sa country. Miadto mi sa England, gilantaw dayon ni. Miadto mi sa Paris, France, gilantaw pud ni. Pero ilang inspection kay daghang mang piki nga passport. So sa atong lesson last week, John chapter 3, di ba dinayog sa katawo nga si Nicodemus, miingon siya, mituo siya nga aduna siya passport, kay relihiyoso siya kayo. O ang iyang mga ginikanan ang mga Hudiyo, so mituo po sila nga silang tanan maluwas. Mo yung passport. Apan miingon ang atong Ginoong Hesukristo, kinahanglan nga ikaw matawo pag-usab, born again. Ang sa Griego pa na tem, ibig ipasabot nga kinigikan sa langit. Ang Espiritu Santo musulod sa imong kaugalingon. Mabago ka, matawo ka pag-usab. So unsa may passport ninyo nga makaadto mo sa langit? Ang imong kwarta, ang imong edukasyon, ang imong simbahan, ang imong relihiyon, mao ba nay passport nimo nga makaadto ka sa langit, that you can go to heaven, to the kingdom of God if you are very religious? No, Jesus said, you must be born again. Mataw ka pag-usab. Karon mga kaigsuunan, unsa may inyong buhaton nga makaadto mo sa langit, nga makaadto mo sa gingharian sa Ginoo. Ang inyong passport mao nga isalig ninyo iyong hangyon ang Espiritu Santo nga mosulod sa iyong kasing-kasing aron nga kita o kamo mabag-o. Ang bag-o gikan sa langit, gikan sa Ginoo.
Mao ni trabaho sa Espiritu Santo. Daghang salamat.